Misurrender na sa otoridad si Pastor Apollo Kibuloy ug upat ka co-accused sulod sa KOJC compound sa Davao City kagahapon. Mga pulis sulod ug gawa sa maong compound, gi-pull out na sab. Adi ang report ni Jandy Esteban. Human gikustodiya sa otoridad si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy kagahapon adlong Domingo. Nang hawa na ang nakadeploy nga kapin 2,000 pulis. Lakip sila sa mga nagbantay sa KOJC compound sa Davao City so kaniadtong August 24. Aron sa pagsilbi sa warrant of arrest batok ang Pastor Kibuloy ug laing upat pa nga akusado para sa kasong human trafficking, child ug sexual abuse. Kalmado ug hilom na ang sitwasyon sa sulod ug gawas sa KOJC compound. Nagpahigayon sabog Thanksgiving prayer ang mga miyembro sa KOJC. Sumala kang PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. Ana-ana sa ilang kustodiya sila Pastor Kibuloy ug laing co-accused nga sila Jacqueline Roy, Ingrid Canada, Crescente Canada ug Sylvia Simanyes. Mitahan matud pa sila human mihatag og 24 oras nga ultimatum nga resulta sa nahitabong negosasyon 1:30 sa hapon. Nagbigay po ang PNP po ng ultimatum po na sumuko po sila, otherwise po ay papasukin na po natin yung isang particular building na hindi po tayo pinapayagan pong pumasok. So nagkaroon po ng negotiation ang PNP na kinatawan po ng intelligence group at ISAP, pinagtulungan po ito that led to the peaceful surrender po ni Pastor Kibuloy at apat pa. Sumala ni Fajardo, gidala si Kibuloy gikan sa Davao City sa kaysa C-130 alas 6:30 sa gabi. Alas 8 sa gabi na dihang mitugpa kini sa Villamor Air Base o gidiretso sa custodial facility sa PNP. Pagdating po nila dito sa custodial ay isinerve po yung warrant of arrest po sa kanila. Kung matatandaan niyo po, 3 kaso po ito. Yung kay Pastor Kibuloy po, yung child abuse po, yung sexual abuse at yung pong qualified trafficking. So binasahan po sila ng mga kaso po nila at nakaharap po ang kanilang abogado po. Sa pagiginabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao, kang Police Brigadier General Nicolas Torre III, Direktor sa Police Regional Office 11, wala pa siya'y ideya kung asa mi-surrender si Pastor Kibuloy. I really don't know the details. Pakitanong nyo na lang si SILG kasi siya talaga ang nakakaalam ng mga detalye nito. Andam ko si Torre nga atubangon ang mga kaso batok niya sa KOJC. Okay na, sagutin natin as they come. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.